Lalaking gituuhang dunay diferensya sa pangisip, gipasangin lang nangawat, gigapos og pisi sa mga trabahante sa usa ka junk shop. King Perez, sugin nimi. Kini ang naatlan sa News 5 kaganiha sa may New Imus Road habig sa Barangay Tipadilla, Dakbayan sa Sugbo. Usa ka lalaking giilang nga lari nga taga Ponce 2 Barangay Careta gipasangin lang ng lungkab sa JR Cabato Junk Shop. Nati nga si Timo Lagsanon trabahante sa maong junk shop nga sayang pag-abli sa shop sayo ganihang buntag gilungkab kini. Mga pasado alas 9 iyan nabantayan nga dunay tao sa ikaduhang andana sa ilang shop. Mao nga ilan ning gisaka. Dunay nahitabong komosyon hinungdan nga gihigtan nila kinig pisi. Digunita na to siya primero. Diya mangisomba ka nagunit siya ha. Di mo itong gitabangan maglayo kay isog man siya. Giingong nakuha ang 4 ka kilong zinc nga mobalor og 80 pesos. Wa hinuon makuha ang timbangan nga gituuhang kawaton sab. Wa kauyon si Nang Lolita sa gibuhat sa taga junk shop. Iyang gibutyag nga dunay problema sa pangisip si Larry. Di siya motuo nga nang lungkab kini. Apan iyang giangkon nga musuol ang sakit ni ini kung magutman. Dili ka musol-sol man ang kuno ni naligo manggali niglunangan sa mua. Gisikop sa kapulisan ang dinakpan og dinhi namo siya na hinabi. Iyang giangkon nga misud siya sa junk shop kay abli kini. Lain sa bang iyang tuyo sa sud. Sor ko bilibang. King Perez, News 5. Iilang notadong tulisan sa Dakbayan sa Talisay na sikop sa kapulisan. Gawa sa nakuhang granada na siren sab nga nalambigit kini sa illegal nga drogas. Jinky Bargio, sugin limi. Subling nag-abot kaganyang buntag sa Talisay City Police Station ang tulo ka mga biktima sa pagpanulis ug ang suspect sa nitabong pagpanulis sayo kaganihang kadlawon. Matod ni alias April nga uban niyang yang igsuon og uyab samtang nangaon sa gawas sa ilang panimay sa may barangay poblasyon Talisay City. Dihang kalit sila nga gitiunan og armas sa suspect nga si Richie Daan, 27 anyos. Nila siya kak dan human iyang gipanguha among butang. As in naglingkod rami nga na-shock mi kay gitiunan na gud mi ko ang pistola. Matod sa hepe sa Talisay City Police, dugay ng dunay record sa pagpanulis sa ilang buhatan si Daan. Dako ang ilang pagtuo nga sakop kini sa usa ka dakong sindikato nga naglihok sa syudad sa Talisay. Detisinto na mga nagkuan po ang mga samis ba. Diya nagkuan ni si tawag ni Sampa sa iyaha. Muragyan tab siya kay nakakuan kuno siya sa according sa mong kuan nakapuyo siya sa Mindanao. Gawas sa hand grenade nga nakuha gikan sa dinakpan, lakip nga giembargo ang cellphone ni ini. Di nasuta sa kapulisan nga dunay transaksyon sa illegal nga drogas ang suspect gumikan sa mga text messages. Apan bisan pa man sa mga nakuhang ebidensya, hugot gihapon nga mihimakak si Daan sa mga pasangil. Di wa ko ma-involve sa siya buo. Kanang sa karera gid ko gapuan gid. Kay dili sila ka desidido mo pasaka og kaso batok sa dinakpan ang mga biktima samtang giawhag sa kapulisan ang uban pang na biktima niini nga mopatimaw sa ilang buhatan aron mapalig-on ang kasong pagpanulis og illegal possession of explosives batok sa dinakpan. Si Dito jud mi nga mo kaso niya. Kay kung naposildo niya akong igsuon, lisod na bawion. Kaya nga mo itong mga previous cases sa robbery, tapos pangtawagon na mo itong mga suspect niya, ay na biktima niya ba? Muna nga mong gi-backtrack kay siya mang ko'y kuwan kaning gituwa na mo nga siya nang tulis sa ila. Tapos Jinky Bargio, News 5. Tulo ang naangon, lakip ang usa ka 10 anyos gabatang lalaki sa naitabong aksidente sa kadalanan kagahapon sa hapon. Padong unta mo deliver o buwak ang usa sa mga sakinan. Ray Pasaporte, sugin limi. Gikan sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo kining sakyan ng Tamaraw, maghatod unta kinig buwak sa usa ka flower shop sa may Mango Avenue kagahapon sa hapon. Apan nakasugat kinig disgrasya, hinungdan nga nalimbuwad. Gikabangga niini ang usa ka itom nga sports utility vehicle sa kurbadahong bahin sa Maracas sa may barangay Lahog. Ning auto may kusog ayo nagtungas niya paduong siya namo nilihay ko diri. Pa igo na ko ay tunga sa akong ligid, putol ako muli. Daling gidala sa tambalanan ang anak ni Mario nga lalaki nga si Mark Andre, 19 anyos, human nakaangkon og samad sa bukton.
Lakip sa gida sa ospital ang 10 anyos nga si Brian Sarmiento nga giingong samdan siyang ulo human naigo sa nagparking nga motorsiklo. Human sa hitabo, giingong daling misibat ang nagmaneho sa itom nga sakyanan kay wa kuno kini dalang lisensya. Sa gihimong follow-up sa Traffic Division, nailhan ang driver sa SUV nga si Rene Heronda. Ikan ni sa Joy Square niya. Makabuti ni overtake ni siya. Nga nasugatan niya kanina maraw nga nagbuwak. Di driving lane ni siya nanda sa gas lane. Definitely. Re Pasaporte, News 5. Sekretaryo sa barangay gikulata sa iyang paryente human mitumaw ang ilang panaglalis kagabi. King Perez, Sugin Limi. Samdan ang kumagko sa tiil ni Felipe Amores, 65 anyos, ang sekretaryo sa Barangay Marigondon, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Resulta ang maong samad human siya malamba kay gikulata ni sayang parenteng si Jerome Amores nga anak sa napilding midagan pagkakapitan nga si Thomas Amores Jr. Nasayran nga dito midapig ang sekretaryo sa incumbent barangay captain nga midaog pag-usab. Asoy sa biktima nga kagahapon pasigig pangita kaniyang sospek. O gabiin nag-abot sila sa usa ka sitio sa maong barangay. Giingong maayo pa ang ilang panagstorya. Iyang giklaro kan Jerome nga dili siya maoy nanabi nga ang ilang kampo may nagpagawa sa istorya nga ang incumbent barangay captain maoy nag-hire sa upat ka armadong lalaki nga mga edaran ni adtong eleksyon. Apan wala nito si Jerome kaniya, hinungdan nga kalit siyang giagbayan. Gipaso sa sigarilyo ang iyang liog dayon nangulata. Wa pa matagbaw si Jerome kay gitiunan paniyag pusil si Felipe. Gisumbag niya unya. Sa diyang na yakadalamban ako. Ibotong siya siyang armas kitiunan man ni lakip na nga akong anak nga diha nang higayon na akong umagad ug hasta ko gitiunan man ko niyag armas. Nablatter na ang maong hitabo ug gipaabot na lang sa biktima ang resulta sa medical exam usa pa siya mokiha kang Jerome. Wa na sab siya nasayod kun asa na ang nangulata kaniya. Iklaro sab sa nakadaog nga kapitan nga wa siya kalambigitan sa mga nadakpan nga armadong lalaki silang dapit ni atong gabi sa Piniliay. Habig ma'am, dili ikaw ang nagpakuan na ito ma'am. Dili. Ewa ko kaila. King Perez, News 5. Gihimakak sa kapitan sa Barangay Banila, Dakbayan sa Mandawi nga nanghulga ang iyang mga supporters sa usa ka magtutudlo atol sa eleksyon ni atong Lunes. Kay matud pa, kanunay niyang gipasidanan ang iyang mga sakop. King Perez, Sugin Limi. Gibutyag ni Kapitan Greg Yap nga imposibleng mabuhat sa iyang mga supporters ang mga pasangil sa usa ka magtutudlo nga may serbisyo atol sa Piniliay sa barangay ni atong Lunes. Mga ginakawiman sa among mga supporters nga kining eleksyon lumalabay lang ni kausar na usa ka adlaw na siya. Ang atong pagkita-kita sa atong mga supporters adlaw-adlaw. Ang ato gyud kanang paghigugmaay lang gyud ba. Si Ria Vertulfo, pangu sa Board of Election Inspectors sa usa sa mga cluster precinct sa barangay ang giingong gihara sa supporters ni Yap. Matud ni ini nga gipakauwawan siya sa usa kaya Momo ang apelyido. Humanwa niya gipabotar ang usa sa mga supporter ni Yap. Matud pa ni Vertulfo nga usa kini ka abated voter o multiple registrant. Misugyot kuno siya Momo nga ipahunong ang botasyon kung dili niya pabotaron ang maong supporter. As a chairman, misunod yun ko unsay bay general rules ba? Misud sab sa eksena ang usa ka Remedios Mercede nga giingong iyaan sa kapitan. Gitudlo-tudlo kaniya ana siya. Bantay ka riya, sige hagid na. Magkita ta sa korte ana. Wala na ko siya. Dihang nahuman ang inihapay diin mi daog si Yap. Gipatiran ko sa naaman to'y 4 or 3 ka mga senior citizens nga mga babay. Gituyo niya patid para ko nakahunong ko nakaanak ko. Paglingi na ko naa si Greg dito gaana ba? Nagplano si Vertulfo nga mopasaka og reklamo sa mga nangharas kaniya. Ang ako dignidad isip maestra. Ginyatakan gani. Ako nang abogado may makana. Luoy kaayo siya, may breakdown gyud siya diri sa opisina. Dugang ni Mandawi City Election Officer Attorney Ana Flor Guhilde nga andam nga tabangan sa COMELEC ang maong magtutudlo pinaagi sa paghatag og legal representation. In fact, ang mga maestra mo ingon gyud nga if they had a choice, dili sila mo serve sa elections. But because call of duty gyud na nila nga as teachers, public school teachers,
sila man gyud ang mandated nga mo serve sa elections, napugos gyud sila serve, no? But if King Perez, News 5.